apan maoy ginapangita sa mga dagkong suki. Mao nang sila ang Barangay's Most Wanted. Usa ka dalan dinhi sa Barangay 6A ang ginadayo sa mga nagkalain-laing mamalitay. Ang San Pedro Extension nahisakupan sa pinakadako nga merkado sa Dakbayan, ang Bangkerohan Public Market. Sa kadako niini, gibahin kini sa pipila ka mga barangay ug usa ka bahin niini naadto sa Barangay 6A. Sa kadaghanan, ilado ang San Pedro Extension nga tinubdan sa mga lain-laing mga pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Si Kuya Randy Rodrigo usa lang sa mga manindahay dinhing dapita. Ang iyang tinda mao ang paborito natong mga Pinoy ang balot. Kani among negosyo sa sukat pa ni sa akong papa 1960. So nawala naman na namatay akong papa. Ako na lang ipuli. Matad pa ni Kuya Randy, sukad siya na taw, ilado na nga kumprahanan og balot ang San Pedro Extension. Og kini mauna ang nahimong panginabuhian sa mga lumulupyo dinhi. Kay akong father, technician na siya dito sa Iloilo, sa Chinese nga naganegosyo og balot, 1950s. So nag-adto sila diri sa Davao, sarili siya nga iyang negosyo. Nag-start ng negosyo og balot 1960. So ako nagsugod 1985. Kay tugod na tukod na ang lugar nga kumprahanan sa mga balot, ginabalik-balikan na kini sa ilang mga suki o nahinabi nato ang usa kanila. So makita mo na ko sa hagod nga maayo siya mo dala sa mua. Kabalo siya mo sabot sa mua kung unsa ang mo pangwarta. Kung paborito usab nimo ang mais, makitan pud kini dinhi sa San Pedro Extension. Sa color pa lang, lami na kaayo kitkiton. Kanino man kun may sayon-sayon kay pwede man may maka kuan kanang walay bayad magtinda mi pagkagabi na among bayad. Makabuhi man po pero antos lang lagi tungod sa kainit. Ug para usab sa mga mahilig sa bulak, wala na kay laing adtuan pa kundili ang San Pedro Extension. Tinhitaw ang bagsakan sa mga bulak, maunang itandi sa ubang mga tindahan o bulak, mas makabarato ka dinhi. Dalaga pa ko, naninda na akong bulak. 18 akong edad, hanggang karon. Ang ilang mga bulak gikan pa sa General Santos City ug makilala. Mga nagkalain-laing bulak usab ang ilang ginatinda ug sama sa ubang mga negosyo, depende sa panahon ang kakusgon sa ilang halin. Murag di ari jud ko nabilong sa bulak, murag diri gyud ko kontento. Sa ubang nga negosyo murag wala na ako na try ang ubang negosyo, kini gyud ako nasulayan og pagpaninda niya. Kontento man sad ko sa kita. Daghan kag suki, mahurot gyud imong bulak. Ang pagpaningkamot sa atong mga higala dinhi sa Barangay 6A pagkahatag gayud sa atuwa og inspirasyon nga maningkamot. Walay bili maski unsa pa kana ang imong panginabuhian. Basta importante wala kay natumban. Ug kaninyo Kuya Randy, Kuya Rene, Ate Ivy, kamo gayud ang Barangay's Most Wanted. Wala gyud problema nga dili masulbad. Kung ikaw dunay pagtuo nga sa susunod adlaw pohon mawagtang ra kini. Mauusab ni ang pagtuo sa mga deboto ni St. Jude Tadeos. Unsa ni nga istorya tutok na. Ang santo nga si St. Jude Tadeos usa sa mga apostoles. Sa iyang pagkabata, kauban niya si Jesus nga midako. Kay tungod paryente sa amahan ug ginahan ni Jesus ang mga ginikanan ni Jude, dili ikatingala nga sila suod nga mag-amigo. Ug sa paglabay sa mga tuig nga si Jesus nagawali, dako kini og impluwensya kaniya nga si Jude nagsilbi kay Jesus kauban ang uban pang mga apostoles. Og dinhi sa Dakbayan, usa ka kapilya ang gitukod ni adtong dekada 50 nga gidungog ang ngalan ni St. Jude Tadeos. Sa pipila ka tuig, hinay-hinay nga mitaas ang numero sa mga nagasimba sa maong kapilya. Og sa dili madugay, human ang kapin usa ka dekada, nahimo na nga simbahan ang kaniadtong gamay nga kapilya. Alang sa mga deboto ni St. Jude, siya ang santo sa mga dunay panginahanglan. Sa ngalan pa lang niya nga Jude nga nagpasabot, siya nga nagahatag og kalipay, ug Tadeos nga nagpasabot, siya nga manggihatagon. Ug dinhi sa Dalang Malvar, kung asa nagatindog ang St. Jude Church, matag Miyerkules o Huwebes, ginadayo sa iyang mga deboto ang maong simbahan.
Ang kadaghanan, katong adunay dako nga hangyo sa atong amahan, bitbit nila ang ilang mga pag-ampo nga ang ilang mga sakit mawagtang na. O mga estudyante o kadtong mga mukuhaay og mga exams nga makapasa. Apan dakong bahin sa mga deboto, maukadtong natubag na ang ilang mga pag-ampo ug karon sila nagapamatuod isip mga deboto sa milagro ni St. Jude Thadeus. Karon konkreto na ang simbahan sa tabang sa parokya, makita na nimo ang mga pagbag-o sulod o gawa sa St. Jude Church. Dili man nato maingon karon kung unsa pa ang mga pagbag-o nga mahitabo dinhi nga simbahan. Apan sigurado kami nga samtang anaa pa ang mga hagit sa atong kinabuhi, kanunay ang pagdangop sa mga deboto ngadto kay St. Jude Thadeus. Boy Nograles, Boy Nograles, Boy Nograles, let's give this boy a chance. Boy Nograles, Boy Nograles, Boy Nograles, let's give this boy a chance. Boy Nograles, Mayor. Boy Nograles, Boy Nograles, Boy Nograles, let's give this boy a chance. Boy Nograles, Boy Nograles, Boy Nograles, let's give this boy a chance. Boy Nograles, Mayor. Go! Nograles, Nograles, Carlo. Tatak, Nograles, Nograles, Carlo. Tatak, Nograles, Nograles, Carlo. Tatak, Nograles, Nograles, Carlo. Go! Nograles, Nograles, Carlo. Tatak, Nograles, Nograles, Carlo. Tatak, Nograles, Nograles, Carlo. Tatak, Nograles, Nograles, Carlo. Ngano sobra ang presyo? Kwarta sa dakbayan, nabuso? Ang pangutana sa katawhan. Tubagan. Ngano sobra ang presyo? Kwarta sa dakbayan, nabuso? Ang pangutana sa katawhan. Tubagan. Salamat sa akong mama og sa akong mga mango na si Danilo og si Matimaji Blanco. Hi sa akong mama Marites, sa akong papa Buyit og sa akong mangod na si Plenke, si Kobe og akong kuya na si Kuya Tongi. Maog kato ang atong pagsuroy sa barangay ni Kapitan Romeldo Reyes. Daghang salamat kap sa imong pagtagad kanamo og atong napamatud-an na kung unsa ang saad ni Speaker Nograles matuman gayod. Ang pagbahapsay sa among mga dalan, usa lang sa proyektong dakog na tabang sa taga Barangay 6-Aching. Apil na ang alang sa mga kabataan nga rehabilitasyon sa eskwelahan, sa elementary school, aduna pa yung mga proyekto nga nakalinya kan alang kanila. Walay angay ikabalaka tungod kay kung ang Team Nograles ang musaad, buhaton gayod. Sakto ka na, Ching. Tungod ang tatak sa Nograles Public Service, walay gipili nga komunidad. Busa ako nagapasalamat sa mga kauban ako diri sa barangay, sa mga barangay officials, sa akong mga constituents nga gitagaan ako duha ka termino nga mag-alagad kanila. Ug usa pa akong pagpasalamat sa mga Nograles kay tungod nila ang mga proyekto diri sa akong barangay nagpungasi. Busa karong Mayo 10, 2010 akong ginahangyo ang ika-10 nga nakabutang sa inyong balota.
Kay gusto unta nako nga akong nahimo sa akong barangay, mapalawig nako dito sa Distrito 1. Daghang salamat Kap ug congrats sa maayong performance nimo sa imong barangay ug good luck sa imong padayon nga public service dili lamang sa Barangay 6A kung dili lakip na sa 1st Congressional District. Ug daghang salamat usab sa atong mga higala nga padayon nga nagasuporta sa atong programa. Hantod sa sunod higayon, subaybayi ang programa Puno og Tatak sa Kalambuan. Sa ngalan ni Atty. Carlo Nograles, ako si Romel Dolos Reyes. Kini ang programang Walay Giti. Progresibo tungod ug alang kaninyo. Magpadayon sa paghatod og kalambuan ang Kongreso sa Barangay.